Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Panuway ni mga tuha na. Nawa na hino ng taxi nga gisakyan ni Elaine nga akong gisundan. Oh, mga animal! Pagkasaba bas mga busina din eh. Hila dyan kong gipalagot ha. Kuhaan ko mga hulagway mga animal pinaagi sa gi-attach ng kamera sa akong sakinan nga makamonitor sa akong dulngan og hiagian. Makita ninyo mga animala mo. Wa mo makaila kung kinsa kining inyong gibuang buang na ning daan. Makita ninyo mga animala mo. Makita ninyo! Attorney de Kasaligan, Miss. Elaine, sir. Elaine Gonzalez. Ah, yes. Yes, nagkapatid ko si Mangan. Ha? I guess, doon na kay kaso nga gustong follow upon. Yes, Sir T. Kasalikan. May ba kung Ritson lang ko ni tawag og Attorney Kasaligan. Ayun lang nag-i-appeal pag-mention ang akong ngan nga di. Kay mas nindot paminahon kon Kasaligan ang mabati kay ingon ana man gyud ko. Kasaligan kini bisan kinsa nga mudangot na mo din eh. Labi na kun sama nimo magpatabang. Kuan kining. Basta ikaw, Miss Elaine. I will do everything for you. Usa ka nitong kaso nga imong follow upon? Bahin unta sa kaso ni John Melgar, sir. Husto. Yes. If I'm not mistaken, John Melgar katong usa ka engineer nga nawa more than a year na? Yes, sir. Mauna, sir. Doon na po yung update ini, sir. Kuan? Hapit na gyud kumawad yung paglaom bahin ini, sir. Tugod kay hangtod rong panahon na. Walang gyapon ko makadungog o resulta kay kaninyong mga otoridad. Kuan, Miss. Ayaw ko pakita nga mahila ka kay sakitan ko magtan-aw ni mo nga maingon ana. Kining mangayo ko og contact number. Buhan anytime ko noon say mamahimong resulta ning kasuha, makakontak rin ko nimo. Og magkakita ta. Kuan? Don't you worry, miss. Makasalig ka na ako. Tomorrow or maybe tonight. Makontak ko nimo. Kay ako gini pangunayan. Ako ipasalig nimo. Nga doon na rin tayo mahimo ni ini. Unsa ka na imong contact number? Mura man kitog lainong tawana. Tinuod pa to siya nga sakop sa NBI. Presko man sa akong tanaw. Ug murag. Lain man ang akong pagsabot ato niya. Murag mo take advantage nga rin ako. Pero naibaw sa kaso ni Jan. God, please help me. Please, isalig na ko ni mga tanan, Lord. Nera, yang mga tag-iyan yan itong mga sakinan nga nakapalagot akong mayo. Niya ang tanan lang data nga ako nakuha pinaagi sa pag-hack sa database sa LTO. Wa mo makailan ako kinsa ang inyong gika-enkwentro.
Hello, Doc. Hmm. Sir. Si Atty. Kasaligan kini. Sorry sa pagdisturbo. Kwarta? No, sir. Bahin kini sa kaso ni Chan Melgar nga suod mo higala. Ha? Kaya nga no? Mitawag ko nimo sir kay nag-remind man ka about ini. Og si Miss Elaine Gonzalez sir. Nangunay pag-follow up sa mong kaso. Usa? Animal. Unsay gusto nimong mahitabo, sir? Doc. Kung mao, wa na mo salig si Elaine nako. Upisa ni Rian. Gipalagot ko ni Elaine. Iya kong gipalagot. So, gusto gid siya og resulta. Sige. Gusto ka magkagresulta. Aron mausanang iyang hunahuna. Aron hingpit na lang gid niyang malimtan si Jan. Patyon ko si Jan. Angay na gid nga tapuson ang kaagi ni Jan. Ha! Angayan lang. Basit sa ingon panining paagiha, mabalhin ang atensyon Elaine nga rin ako. Pasin pa, ug mas musalig pa noong siya nako. Pabuta ko, Elaine. Pabuta ang resulta. Oh, may bintawag. Oh, uy, si Prokdok. Hello, Prokdok. Sir Prokdok. Hiram, Sir Prokdok. Dukdukon ko ng umro. O, sorry mo pagdokdok na kung Sir Prokdok. Nanama ka dihaw na ako dire, ha? Mao ba? Sige. What ah? Ha? O, sa ko'y huwa. Ay! Ang ako, murupupok ako. Ay! Brandy! Tabang! Tabangin ko! Ay! Hiram! Unya, unsa gibati mo, Jumbo? Nga gidukdok kong imong o? Mo na mahimo ko, Jumbo. Pwede, bisan sa pagbuak sa imong o. Ayaw, Sir Prokdok. Ayaw, maluhi ka na ako, Sir Prokdok. Unsa ka, Jumbo? Unsa nita mo, di mo? Brandy? Jumbo? Ngano? Unsa nita mo? Ha? Wa, Brandy. Bawang angso? Nakaihi kasi mong kasunis? Wa. Mamatay ko, Ali. Ha? Unsay mamatay ka? Ang botoy! Jumbo! Nga naman to siya? Mura magbata. Maunang mag-amping ka. Ayaw gi ko palaguta, Jumbo. Kay mahimo ba ginako kung unsa may ang gusto ko mahitabo. Kumustas, Brando? Wa na ba siya maghisgot og balik niya tong pulis nga riyan? Iskot. Tumaga ka! Ay, kung palaguta! Wala, Prokdok, sir. Prokdok na sad. Mayo. Og paminaw. Dili na ko gustong makig-text o makigsulti ka pa ni adtong policewoman ni Rian. Namati ka na ako? Jumbo! Prokdok, sir. Yung sa bato di mo, marami pagtingman ang ilaw sa kong aw sa akong utok. Gibadjik to ni mo, Sir Prokdok. Gibadjik mo to ni mo. Bye. Sakit na yun eh. Ano man to? Makamatay ang kasakit. Giunsang to niya pagbadjik. Di gyud masayon ang kaso sa pagkawa ni John Melgar. Di gyud nako kayang ako lang. Kinsa man siya akong duulon na makatabang nako ning kasuha. Daghan kong mga kailang nga agent o mga police assets.
Pero, husto, magpatabang ko sa kumahikala. O magkatabang sa tingali bisan ng ordinaryong taon ini. Bitaw. Pero sikin sa man. Yun na. Katukahang Jumbo. Maybe makatabang siya. Pero sa unsa mang paagi? Makalapat yun sa uning kasuha. Pero, wa naman ko kabanteng may text pa siya nako. Pero may number ko niya. Di yun mawas akong unahon na tunay tabok na ako na. Malulang o guys. Ambot ba eh? Pero si Sir Praktok, ano gibauran ko niya magkiteksmate atong malulang ugis ng babae? Oh, malulang ugis policewoman ng babae? Ni Rian. Uyab to siya. O, saan siya magsulti? Pero makibuong. Bito, ibuong yun ko. Murduna yun na. Murduna yun milagro ng kalakiya. Pero, bahala na ko sa biligro ha. Ang ako taon. Unsan man ko ini? Hangtod ba ko ingunin hangtod sa hangtod? Hangtod akong gawas nun nga murag yapong piniriso? Amaw makako! Saan mo taon to sa tatay nanay na ko? Ang akong anak, ang akong asawa. Pasig, makikita itong labaw pa ka, laksot po na akong naong pero gwapo. Saan na lang? May panginahanglan sa taon ko. Yung akong personal nga panginahanglan. Pulo sa lang ko agwanta ni! Pulo lang pahinungod! Anig pabuto! Anig mga picture! Itahalaw na itong makuntak na ako kong pamilya. Saan mo man? Naabsa ka ito sila yung silpo dito probinsya. Uy, okay po na itong si Rian ang makiktext-text na ako. Oh, bakit sila na mo sakay? O niya, makasakay po ko niya. Nya sakyan po ko niya, sakay po siya na ako. Mapuslan po na itong jumbo to! May nanawag. Nasod sa bulsa kong kasunista. Kuya, huwag mabungog ning nias doon. Ay, di na gano'n na yan yung mapuslan ning mabungog ning kanahanan eh. Uy, numero man ni Rian yung nawag. Na, ako gigyunan eh. Pasingit kita. Tumagun pa rin ako. Ibaurar ba ko ni Prokdoksok? O ni Prokdoksir? Saan na ko ani? Tigali may bawaan sa ko. Kabiyay na eh. Paso-paso lang ko. Inig pamati na ko aning ring-ring sa cellphone. Paso-paso ko. Ako baka pislito, no? Pero di lang ako tubagon. Maminaw lang ko. Pumitaw! Ano di mo pislito, Jobo? Pislito na ko. Mabuang ko, ali. Hello? Niut ka siya. Jumbo? Hello, Jumbo? Uy. Ikaw ba ning nakatubag? Si Rian ni. Ang pulis. Jumbo? Si P1 Rian Estrada ni. Jumbo, ikaw ba ning nakatubag? Hello? Si P1 Rian Estrada ning nanawag ni mo. Lilis, Jumbo! Kung P1 Rian Estrada ka, ako P.O. Cardi. Jumbo, ikaw ha? P.O. card na day karon. Di na kaganahang makig-amigan ako. Wa kami ngawas sa imong textmate. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!